Welcome sa makausapas sa ato programa sa Kalipay TV, ang Kalipay sa Kinabuhi. Ang programa nga mohatag og kahayag sa atong mga kasinatian ug sugilanon sa kinabuhi. Kining programa mao ang inyong hangop sa mga istorya sa pagpakigbisog, gugma, kasakit ug kalipay sa kinabuhi. Uban ka nato mabati nato ang mga pulong nga makahatag og inspirasyon ug makapukaw sa atong mga hunahuna. Uban ta manghigala og atong paminawon ang istorya sa atong letter sender. Ang atong letter sender nagikan pa sa Balingasag, Misamis Oriental. Tawagan na lang nato ni siya sa pangalan nga si Eugene. Eugene ni siya nga dili sa Ghost Fighter, ha? Eugene from Balingasag, Misamis Oriental. Dear Kalipay TV, maayong adlaw sa tanan. Tawaga lang ko og Eugene, taga Balingasag. Na ako'y problema nga murag lingaw paminawon pero dili dako gyud kaayo ni nga challenge. Ang akong struggle kay ang pagkaon. Dili gyud ko kabalibad. Murag si Mang Kanor ni ba? Nagduda ko nga si Mang Kanor ni. Pero ato lang basahon. Di man unta ko ganahan mo ingon nga na ako'y overeating problem. Pero sa kada pagtan-aw nako sa lamesa nga puno og pagkaon, murag di na gyud nako mapugngan akong kaugalingon. Mahilig ko og mga chichirya, sweets, ug bisan unsang gihaon sa akong mga friends. Friend ba ni mo si Dudong? Ay, sorry. Padayon ta. Permi pod ko nga nag-skip og exercise kay busy man kaayo. Mauna nga nagkadako ko og nagkabugat ang akong lawas. Dugay ra gyud ko gusto mo undang ani nga bisyo, Kalipay TV. Pero permi ra gyapon ko mapili sa temptasyon. Na ba mo'y tips unsaon pagkontrol ani nga dili ko maglisod ug adjust ug makafocus sa pagkaon ug maayo alang sa akong health? Daghang salamat sa inyong tabang. From Eugene. Ayayay. Nagduda gid ko nga kan si Eugene. Si alias Eugene. Murag mao gid ni si Mang Kanor. Murag nakadungog yun si Mang Kanor sa ato ang mga tambag kagahapon, no? Mga basi nagpadala siya og sulat sa Kalipay TV, basi nakarealize siya. Pero wa ta kabalo mga higala, no? Basi dili pod ni si Mang Kanor, pero bisan pa ato gihapon na siyang tambagan kani si Eugene from Ghost Fighter. Eugene from Balingasag. Asan yung Balingasag? Balingasag, Misamis Oriental.
mato mga higala ha, atong nadunggan kung unsa ang sugilanon aning Eugene from Balingasag ni Samis Oriental. Mao nga nagduda gyud ko nga kan si Eugene murag si Mang Kanor gyud ni kay ana pa siya ang iya daw struggle kay ang pagkaon di gyud daw siya kabalibad. Aguroy murag mao gyud ni si Kuan ba? Mang Kanor gyud ni ba? Mang Kanor, ikaw ba yan? Di po ta mag-assume, no? Kaya basig lahi ni siya. Ang problema daw kuno ni Eugene from Balingasag, Misamis Oriental, when it comes to food or when it comes to sa mga pagkaon, di daw siya kabalibad. Bisan unsa ang ihaon or unsa ang nasa lamesa nga nasa iyang atubangan, di gid na siya kabalibad. O kaon gid daw siya. Mo nga ang iyahad gid daw kuan. Ang iyang duda gid daw. Ang duda niya sa iyang kaugalingon kay naagyo daw siya overeating problem. Pero duda pa lang man na niya. Duda pa lang na niya nga na daw siya overeating problem, no? Di po ta mag-assume nga overeating problem na siya. Ana. So, wata kabalo kung sa joy mga issues ana niya, no? Kay di man ta nutritionist. So, atong ana pa si Nabs Benzo. Sabot-sabot ra ni sila og sulat ba? Murag maugyo di nga na gyud. Shout out na to si Rishi Jane from Malita, Davao de Oro City. Carlo Baino ang tagiya sa 22. Kung once again guys, i-promote na to ang 22, no? I-promote na ko kay ang 22 na ako'y commission diha. Kada mo palit mo og barbecue diha na ako'y 5. Busa i-promote na ko na. So pangaon na mo diha sa 22 mga higala, no? Lami ang mga pagkaon diha gikan pa sa pritong itlog hangtod diha sa balbakwa padulong sa mga nilatan, tanang pagkaon available diha mga higala. Kung gusto ninyo magpaluto, pwede po mo magpaluto diha mga higala, no? So balik ta diri kang Eugene from Balingasag. So mo to yung struggle sa kinabuhi, ang yung overeating problem daw nga iyang ginakonsidera. Pero dili pa siya sure kung overeating problem gyud na siya. So mahilig daw na siya og mga chichirya, mga sweets. Kabalo mo mga higala, ang kaning number 1 gyud nga makapatambok sa to kaning mga sweets gyud. Busa ingni na inyong mga uyab diha nga ayok sigig sweet dira ka manambok ko. Or kanipod si kuan, kanipod si mahinuon. Kaning mga friends bitaw nato nga hilig pud og pagkaon, mao pud na sila number 1 nga makapatambok sa tuana. So ingon pa siya, pero daw siya nag-skip og exercise. Siguro kay kay busy man kaayo. Nag-skip daw siya exercise kay busy daw kay siya. Siguro sa trabaho, yung trabaho is admin works. Sige naglingkod sa opisina nga na sana all. Basin kuanis siya. Basin gwardiya, sige ragkatog. Ito, shout out sa mga gwardiya nato dira, no? Shout out dahan ko amigo nga mga gwardiya, mga butan, mga banggitan, mga isog nga mga gwardiya. Shout out niyo tanan diha. So dugay na judaw kay na siya mausab, gusto niya mausab. Pila na ka New Year's resolution iyang gimugna. Siguro pila na ka New Year's resolution iyang gimugna, wa pagyud gihapon siya na bag-o. So mapildi gyud daw gihapon siya sa tentasyon. Kablo mo mga higala, kaning di man gud na epektibo ng when it comes to pagkaon bitaw kanang New Year's resolution.
ikaw na gyud ang pinakagahi gyud sa tanan ko ma-overcome na nimong temptasyon sa pagkaon anang New Year's resolution pag New Year. Kay bisan asa kag lingi-lingi daghan jud og pagkaon mga higala. Mo na nga pag-abot og December, January, February nga na. Pag-abot og February, March dako jud kag tiyan. Lisod gyud. Moingon ka pagka New Year, moingon jud ka nga next kuan na lang kaning next month na lang kuan kay hotdog na lang nako ning nasa ref. Kadagan magidag mga bahaw. Hotdog gid ani mo mga bahaw, sayang man pud ilabay. Number 1 gid makapatambok to kaning mga sweets, mga chichirya, kaning mga junk foods nga na. So di ta magsige kaon og mga sweets. Magsikaon ba? Di ta magsige kaon og mga kolesterol. Di ta magsige kaon og mga kuan, mga rice. Number 1 yun kaning rice ba kay taas kay niya siya og sugar og starch og kaning kuan sa tawag ana basta saan ta man nga gipanganak man ta nga kuan kaning Pilipino ako. Ang Pilipino baya bahalag way sudan basta na rice. Lami man ang rice bitaw. Katisting gani ko sa una ang rice kay gisagol sa kape kasi nakatisting na mga higala. Ang kaning rice gibutang sa kape pero lami kayo mga higala no? Lami kayo. Ang mga bagong generation siguro kana wala pa sila katilaw ana pero tilawin ninyo mga higala lami gid na siya ibutang ang kaning inyuhang kape. Ibutang ang inyuhang rice sa inyuhang mga kape lami gid kay siya as in. Ang uban usahay pa pagway sudan ang kanon bot niyan og asukar lami kayo mga higala. Kaning ang pagway sudan butangan og mantika mantika sa baboy, mantika sa kuan. Ang pinaka worst ana mantika nga giprituhan sa buwad. Napay usahay pag walay sudan toyo. Manay kinabuhi sa mga batang 90s sa una no, lami kayo ang kaon kani labi nagikag eskwelahan, gutom kaayo, na drain tungod sa ka bright nimo sa eskwelahan. Drain kay ka, gutom kaayo, kapoy kay pagabot sa balay kaon og bahaw. Sudan og mantika, sudan og asin, sudan og asukar, bisan unsa nalay isudan basta kay mabusog. Manay kinabuhi namo sa una no, mga higala. Di gyud basta-basta mga higala. Pero kani si Eugene gyud struggle gyud na niya ang pagkaon no? Pag nahay mga pagkaon dira sa atubangan di gyud siya kadili. Di gyud siya kaingon nga ay di sa ko karon. Di sa ko mukaon kay diet ko. Di siya kaingon nga na. Mutilaw gyud siya, maglaway gyud siya, magtubod gyud ang iyang laway no. Ani mga pagkaon siyang atubangan. Ingon pa ni Rishi Jane from Malita, Davao de Oro. Pagpurga siguro Eugene kay basig himsog na kaayo kag bitok. Kuya ning mga tambag ning atong mga higalang na taga Malita no. Dili lalim, dili basta-basta ni siya og kuan. Mga tambag sila no. Ingon pa ni Nabs Beans diri og dili siya kabalibad og kaon ayaw lang agdaha. Ang problema ni basin mura pud siya si Mang Kanor no. Pag nay pagkaon dira hala sunggab. Hala kaon na diri sa wife bisan pag di agud dili agdahon no. Lingko diri sa lamesa. Shout out na to si Dina Berete.
ang amo ang igagaw diha sa Dubai, Panakan. Kumusta ta diha din? Unsay balita nato diha? Basin kaila ka ni atong letter sender karon nga si Eugene alias Eugene nga di gyud daw siya kabalibad og pagkaon mo na struggle niya mo na nga nagatubo ang iyang tiyan. Nagataas og nagatubo ang iyang timbang. Ano mo na iyang problema. Nangayo siya og advice sa ako o sa actually ang advice ako dili gyud na siya applicable, no? Kay struggle po na ko na siya mahigala. Lisod kay pangayog advice ng kaning otro pod. Busa mga higala, no? Mga itagtambag aning mga itagtambag aning mga sexy, mga hunks diri sa ato ang comment section. Di lang kumuhatag siguro tambag nimo mga higala, no? Eugene, di lang kumuhatag tambag kay basin maulawan ko. Basin ako ray mukaon sa akong tambag. Basin ako ray masakitan sa akong mga tambag ani mga higala. Bitaw ana pa si Dina Barrete, shout out sa pamahaw na tuyo. Wow. Ana pa siya magpurga daw kuno. Parehas gyud na sila tambag ni kuan ni Rishi Jane, magpurga nya magkumbantrin. Ayay. Ang pangpurga bitaw na namo sa una, no? Pag ganing makapilmig murag dako-dako na gyud ang bitin sa among mga tiyan. Sumala pa sa ako ang auntie nga namatay na nga akong auntie. Ana siya kuan pagkaon og bunga sa batilis. Anong liso. Kaya bitaw ang bunga sa batilis kanang medyo pahaba nga murag garbanzos nga pag imuhang abrihan na siya mga liso-liso nga green mo na kaunon daw kuno aron mga wagtang ang mga bitok sa atong mga tiyan. Pero wala naman to kung auntie, namatay naman to siya. Wala siya namatay tungod sa bitok, namatay siya kay disgrasya mo. Sumalangit nawa si auntie. Og anak pa si Nafs Vince, akong matambag palipsilang ang imong nawong Eugene. Ang tambag ni Nafs Vince Eugene, no? Paminawan panipsi ra daw imong nawong. Ayog sigig pabaga kay sigig kag pabaga magsigig kag kakaon. Panipsi lang ginagmay Eugene. Ayaw sigig pabaga diha kay aron mamayat ka. Mao na nga nagduda jud ko nga si Mang Kanor gyud ni si Eugene ba. Ana pa si Rishi Jane. O gusto ka mamayat Eugene, pagkaon og cellophane. Makasouth ba ng kuan? Makasouth ba ng cellophane, no? Cellophane na day kaonon Eugene, mo na na sikreto. Parang mabusog ka permanente. Na masouth yung kag samot Eugene. Shout out natin atong bagong sulod si Ong Vieli is watching from Kalinan, Davao City. Shout out naman diha. Og basin na kay matambag para sa ato ang sugilanon sa atong sa ato ang letter sender karon. Ang iyang sugilanon kay struggle siya sa iyang eating disorder, kay maglisod daw siya og balibad pag naipagkaon siyang natubangan. Muna nga ang iyahang timbang nagatubo, ang iyahang tiyan nagatubo.
o gusto gid siya mabag-o, no? Gusto siya ma-change ang iyang lifestyle. Siguro gusto siya maparehas nako nga hunks. Ang bitaw, nangay siya og tambag sa ato ang mga higala. Unsa may angay niya nga buhaton aron mabag-o ang iyang lifestyle, aron di na siya magsigi og kaon. Pero nabiyay ko nakoy natanawan nga documentary nga kaning healthy po kay siya, na fit kay siya, fit. Sa sobra niya ka fit, namatay siya mga higala. Oh, pero namatay man siya. Kay tungod ang katong iyahang gigamit nga uso biya na sa mga fit bitaw kaning tawag gani mga energy drinks or kaning mga healthy fruits imuhang i-shake ana naman to siya gamit nga kaning portable nga blender nga kanang di baterya lang yun, charge lang. Karon sa iyang pag mix ana gigunita niya naga blender siya og fruits ana og iyang pagkaon sa dihang nibuto. Nibuto ang iyang kuan mga higala, no? Subok kay paminaw, namatay siya tungod sa iyang ka-healthy mga higala. Pero tinuod na siyang istorya mga higala, ha? Napod to isa ka fit food. Sa sobrahan niya ka fit, na-addict siya higala sa kaning exercise. Tungod sa ka-addict niya sa exercise, di na po siya ganahan mukaon mga higala. Di na siya kaganahan mukaon og mga foods nga foods nga kaning heavy ba. Ang iya na lang makaon usay sa isa ka adlaw kay sandwich, mora na. Sana all. Pero ang nahitabo sa iya nadaot ang iyahang nadaot ang iyahang digestive system. Mo na tungod kay mo iwas man siya og kaon, di na hinuon siya ganahan mo kaon. Sige na lang siya exercise hangtod sa namayat gid siya, mura na siya og kaning bukog nga naglakaw-lakaw. So ang iyang struggle na pud karon usaon niya pagpabalik sa iyahang gana. Ihatag na lang imuhang gana, Eugene. I-share ang imuhang gana. Og ingon pa ni Navs Beans diri, tukod na lang mo grupo ni Mang Kanor. Magmagna daw mo grupo Eugene ni Mang Kanor. Grupo sa Asay. Ambot ni mo Eugene, naglibog kog tambag sa imo kay wala kaon. Wala siguro kaon ni si Navs Beans. Natukaw na nakuha na ning na-mix up na ning huna-huna ni Navs Beans, no? Kay basin wa pa ni pamahaw, wa pa ni paniud to, gipalugit na. Mato mga higala, no? Ang atong mga comments, lingaw kay ni mga comments kaning mga tambag sa atong mga sukintig paminaw. Pero ang inyong alagad diri naputay tambag, no? Na bisan nga ni atong lawas naputay tambag. Number 1 na akong tambag, pinaspasay lang ni planuha ang imuhang pagkaon. Eugene, hinahinaya og plano sa imong pagkaon parehas sa dapat na kay oras kung kanus ka mukaon, di ba? Mukaon ka og pamahaw eksakto alas 7 pag mulagpas 7:01 ayaw ilabay na diri sa pagkaon. Pag mulampas og 7:01 ilabay na, dapat pag 7 AM nakahungit na kana. Plano ha, alas 7, alas 12, alas 6. After ana dapat wala na kay ibutang sa imong baba. Ang next nimo is tubig. Inom kag tubig. Pero ayaw po pasobra og inom og tubig kay makadaot po ng inom og tubig. Timan ang tanang sobra makadaot yun na.
Usahay ang atong lawas mo gigutom na pero sa tinuod lang uhaw ra gyud ka. Wow, ano din siya. Oh. Uhaw ra gyud uhaw ka sa pagmamahal yay. Busa pag gigutom nga ni ka tistingi sa og inom og tubig. Tistingi og inom og tubig. Ug akong masuggest pud nimo Eugene no. Kaning kung gusto ka mo skip og meal, pwede man ka mo inom ra ka og kape sama nako. Mo inom ra ko og kape onya ang kape manggod mura na siya makapabusog. Makahatag na siya sa imo og feeling nga mabusog ka. Amot og applicable sa imo kung effective ba na. Ana. Tapos kay kaning manggod kaning kape manggod sa ako ang manggod based sa experience mo na mo nang nagkape ra ko. Kung gusto ko nga mamayat ko kay wa manggoy laing pagkaon diri kape man. Wa mangkoy laing masima-sima. Kape ra gyud madali-dali namo diri Eugene. Bitaw. Oga, iwasan ang mga matatamis na pagkain Eugene, no? Mao jud na number 1, iwasan ang matatamis. Kung sugdan nimo og tamis ang imong pagkaon sa isa ka adlaw, magsige gyud nagkutoy ang imong tiyan. Tinuod na siya, kung mukaon ka og rice sa buntag, no? Makakutoy na siya og tiyan mo. Start ka og kaning juice, mo start ka og mga cake, mga cupcake, mga biscuits nga tamis sa buntag. Paspas kay mo kutoy imong tiyan. Alas 10:30 pa lang sama karon, alas 11 kutoy na mo tiyan sama nako. Nagkutoy na akong tiyan. Bitaw no? Nya magkutoy imong tiyan nga automatic ba ng lawas pag maggutmon bitaw ka. Tan-aw nimo anay imong katapad dira sa opisina fried chicken. Paglingi nimo sa tuo crispy pata. Ana pa si Dina Barrete, dili man good maayo mo balibad ug naay mangagda, buotan ra kayo na si Eugene. Wow. Nabitay mga higayon no nga kaning makaingon ta nga. Nimuhagit sa mo ba niya nagdiet bitaw ka? Kuan. Kaon na diri kay kuan, lami ang pagkaon na. Kaon na pagkuan og plato na. Makaingon kasi mo galing mag daotan man nga mo balibad kay grasya naman makakaon good. O kuan na lang po na siya respeto ba? Respeto sa nanghagad og kaon Manaigon ni Dina Barrete. Og magkuan ka, magsugod ka o ginagmay nga ma-ehersisyo Eugene. Kung sige kag lingkod dira sa imong opisina, tindog usahay. Usa pa day ka kuan Eugene, usa pa ka healthy tips aning kuan atong kana magsige kag inom og kape bitaw kana mo inom og kag kape. Ayo pod sige ayo pod og himo ang tubig ang kape. Kaning kape magod maka-drain na siya og tubig sa imong lawas. Makapadrain og tubig. Iwasi ang sweets, iwasi ang asin. Moderation dapat. Og exercise. Ginagmay exercise kung imuhang opisina duol-duol lang dili kayo layo or kaya ra baktason pag pauli baktas. Dili man makaingon nga imong ginasilutan ang imong kaugalingon sa pagbaktas kundi dako na siya benefit ang pagbaktas no. Maka-benefit ka sa imong lawas, maka-exercise ka, makatabang na siya sa imong mental o makatabang sa imong pinansyal. Diba? Makatipid ka sa mga pamasahe. Baktas-baktas kuan ayaw sigig panugo Eugene. Eugene kung ikaw man si Mang Kanor pag muadto ka ila dodong ayaw sigig lingkod. Tabang-tabang paghuhugas plato. Bugha po dito sa ilang likod. Bugha ang mga kahoy
Ingon pa ni Carlo Baino, pagbugas og mais nga yelo aron way lami ikaon, double purpose ba makapayat unya napay pagkaon ang mga iro og dili ka taasa pa dihang comment oy. Double purpose ba makapayat unya naapay pagkaon ang mga iro og dili ka ganahan mukaon. Ayayay. Pero sa tanaw na ko ni Eugene, no, bisan pagbugas mais ni, bisan pagtibuok mais ni imong ihaon niya mukaon gud ni. Mugin na yung struggle, no? Anak pa si Kuan, anak pa si Dina Berete. Dili maayo mga pi o walay biskwit mao apil jud. Wa gihapon, gihapon ka dayet kay apilan mag biskwit. Bitaw lami gud tuslob-tusloban ning kape nato og biskwit, no? Labi nang ganing buntag sayo nga kaning relax ba. Imnon sa nakong kape be. Pwede man ka magkape Eugene nga way asukar. Munay uso karon. Pag kuan ka, pag tawag ani, bata pa ka, bawal pa ka mangapi. Pag-abot ni mog teenage years, pwede na mangapi, ginagmay, butngan og asukar. Asukar gatas pag-abot nimo og mga college, Starbucks na kanay mga kuan, mga kape nga na mga gatas, mga mocha, mga na. Pero pag-abot og pizza 30 nga edad, pag-abot og 30 years old pataas, di na jud kaganahan mga pinga na ay asukar. Tungod kay mahadlok na sa diabetes. Bitaw, panikamuting di muiwas jud kag mga asukar higala, no? Eugene. O kuan, paminawa imong lawas. Pangutan na imong lawas pa ba ka? Namagay usahay bitaw pag kuan, ina imong lawas ba kaning anara imong lawas nga dili ka magpagutom og mayo. Manay number 1 makapatambok kalibitawng sa kabisi nimo sa trabaho, giskip na nimo imong pamahaw, giskip nimo imong paniudto, giskip nimo tanan ang mga snacks nya pag-abot sa kuan, gutom na kay ka sa tanan, gusto na nimo kaunon ang tanang pagkaon sa kalibutan. Sa kagutom nimo, gutom na jud kay kahapdos sa kay imong tiyan, ngut-ngut na kay imong tiyan, nagdaguok nimo tiyan sa kagutom kapag abot nimo sa balay mo to tanan giluto. Gikanan og bali isa ka semana nga pagkaon. Bali wala gihapon. Mao na ang kinaon, wa na padulong sa energy, napadulong tanan sa stored fats. Kinaugmaan mo gihapon ay pangitaon sa imong lawas kay mamay giandan nimo so i-train nato atong mga kaugalingon, no? I-train nato ang mga kaugalingon nga mag-control sa ato ang lawas. Dili ang lawas ang mag-control sa ato, kita mismo kaning ato ang soul, ang ato ang mind mo na siya ang control sa atong mga lawas. Ayaw pagpawala og kaon pero hinahinay. Hinahinay lang good. Kaning hinahinay lang ang changes ba ayaw skip totally ang imong food intake. Hantod sa maanad ka. Hinahinay lang nga pagkaon. Kadugayan bitaw kaning mukaon lang ka og isa ka cup nga rice kunya kaning sunod maanad na jud ka maanad ka ginagmay na lang gid ang imong kaonon. Unya suportahi ang imong kaugalingon, pangita og kuan mga kauban nimo, mga friends nimo nga gusto mo exercise pod. Mao nay maka-challenge ko sa to kanang bitaw ng mga friends nimo nga kaning hilig po kay mag-jogging, mag-exercise. Nakoy friend ba? Di lang ako i-mention, no? Di bitaw na mag-uusahay kanibitang pagka
pagkagabi pa lang, may kay ninyong sabot mo, uy, ugma mag-exercise ta, alas 5 sa buntag. Mag-jogging ta ha, jogging ta nya pagka humana tog jogging, atong paliton nga pamahaw kani mga kuan, gulay-gulay, mga healthy foods ba na, di na taan ang mga pan na, mag-exercise ta, sugod na ta ugma dayon. Sa dihang pagkaugma, naabot na lang alas 8, alas 9, alas 10. Pagtanaw sa messenger, offline, active 19 hours ago. Drawing, kapwa kay drawing ang mga nanghagit og mga exercise. Wa gihapon nung tulog pa, naghagok pa ang lubot. Bitaw, suportahan nato atong mga amigo, no? Atong mga amigo, atong mga higala, o bisan pa atong kaugalingon, maningkamot ta. Mo bitaw na nga kanabitong sa mga gym, nagid na siya yung mga grupo, mga kuan, mga tawag ni, mga grupo sa mga nag-exercise diha. Nga nagid may group chat nga sa diin dira mo mag-share sa inyong mga thoughts, mag-share mo sa inyong mga experience o sa mga maayong practices nga inyong pwede buhaton. So pangita og mga friends kay nga na. Nya. Ayog sigig tuuan ay mong mga friends kay naman gud tay friends nga kaning kusog kaayo mo galgal, kusog kaayo mo sugnod og pagkaon. Kay gusto nila manambok ta. Sige rag pakaon. Ayog padani ana nila Eugene ha. Kanang mga higala nga may ngana. Iwas lang ta. Ana pa si Nabs Beans. Ay i-shout out din si Zain May Tan Polikit is watching. Shout out ni Badiha. Ingon pa ni Nabs Vince, no? Bisag unsa pa atong tambag diri dili hapon na mo balibad og kahaon ag dahon. Basta mga asay nga na gyud. Ana pa si Dina Barrete, drink moderately lang Eugene. Drink moderately gyud. Ingon pa ni Risa Jane, pagsutan og panyawan Eugene aron mawalan ka. Kuya gini mo tambag ni si Risa Jane og gahapon giingna niya si Kuan. Anak po siya, tambag ba siya ni Mang Kano ni Dodong ha? Kung di gud mo hawa ni si Mang Kano bok ioguan botelya atubangan. Karon po iyang tambag ni Eugene, kung di gud makontrol ni Eugene, pagsudan daw og panyawan. Kabalo mo sa ni panyawan guys, herbal nga tanom ni siya pero paskang paita. Pait pa sa kinabuhi, isa mga pait. Murag ang kapait sa panyawan, murag kaning gidugmok nga 1,000 ka ampalaya. Ana ang iyang kapait. Siya ro di ka mawad-an og gana Eugene. Kuya dyan mo tambag ni si Ante si Jane. Anak si Dina Barrete, ayaw nang budol na friends Eugene. Budol bitaw kay ning mga friends aning uban. Grabe gyud. Ikaw ra binuangan. Kabalo ka mga higala. Sa usa ka grupo sa friends, let's say naay sa isa ka grupo nga friends na mga 5, 6, 7 ka close friends gyud. Naagyoy isa diha sa kaning 6, 7 nga mga mag-amiguhay. Naagyoy isa diha nga tambok. Sa motuo mo sa dili. Based gyud na siya sa studies na ko sa Harvard. Kaning mga mag-amiguhay 6, 7, 8 ana, bisan pag napulo mo diha o bisan pag duhara mo diha nga mag-amigo, naagyo isa ninyo diha nga tambok.
Bitaw. Nag-isa nga kaning kuan. Nay isa diha nga gitawag nato og tig. Tig nganong tig man, angkol? Tig hurot sa mga nabilin. Kanang mga mo og pizzahan, mga pizza na magyud na mahabilin duha tulo ka buok isa na nagyud na isa nga mo kuan gyud kaning masayangan gyud sa isa nagyud masayangan nga ibilin pag gyud kay ilabay ra man na nagyud isang amigo ni mga mohurot ana sa mga mag-amiguhay ana bisan pa sa pamilya sa atong pamilya nagyud isa nga tighurot anak pa si Nabs Beans. Grabe good ni si Rishi. Pili kang Rishi Jane Nabs Beans. No? Sa iyang mga komento, sa iyang mga tambag diha atong alang sa atong mga suking tigpaminaw. Suking tig padalag sulat diri sa Kalipay TV. No? Pili ka niya sa mga comment. Shout out na to si Jean Ed. Watching daw. Anak si Nabs Beans dili makaya tambag ni Rishi astang mangtas. Mangtas kay mga tambag si Rishi J. Grabe gud. Kana mura bag ganing nahotda na kag tambag ba mo na gyud pinaka-effective yung tambag. Kanang mo na gyud ang pinaka-alas nga tambag. Kung sa baraha pa kung nakay kuan kung nakay tawag ani nakay tulo ka buok kung sa chikitsa pa kung nakay tulo ka buok nga dos kani si Rishi Jane na siya upat ka buok nga alas muna iyang tinambagan ng higala. Oy na overtime na ta mga higala no na overtime na gid ta diri sa ato ang programa tungod kay nalingaw ang kadaghanan nalingaw gid ta sa ato matambag mao lang to Eugene no kung naminaw ka karon sa ato ang live stream anyway i-upload man gihapon nato ning ato ang live stream para ma-review nimo kaning ato ang mga tambag sa imo unta madawat nimo dawaton nimo nga walay kasakit. Kay kung gusto ta mabag-o atong dawaton ang mga tambag na gihatag sa ato sa atong mga higala. Kami diri sa Kalipay TV kaning atong mga viewers karon imuha maning mga higala. Mayo manambag. Testingi lang sa kaning Eugene pagtanom daan o panyawan. Dali raman na motubo, mukatay raman ang panyawan, no? Pagtanom daan og panyawan diha sa inyong likod, kay ug di gyud ka mausab sa sulod sa tulo ka bulan. Hinahinaya nagkuha ang panyawan. Hinahinaya na og ad-ad ang panyawan og sud-ana. Ingon pa ni Rishi Jane kay aron mawad-an kagana. Ingon pa ni Nabs Beans ba kani imo puy-an si Rishi layas pati iro. Pati ang iro daw di magsilbi ni Rishi J, no? Mulayasan gyud siya sa iro. Kaya ang iro kilala na siya nga kuan. Ang iro bitaw kilala na siya nga man's best friend. Bisan pag unsaon na siya nimo kulata, bisan pag di siya nimo pakaunon, bisan pag awayon na nimong iro, di gyud na siya mohawa nimo. Pero pag ang iro mupuyo ning Rishi Jane, mulayas gyud. Sa kamangtas aning Rishi Jane. Ay nako. Ay dili ako nag-comment na si Nabs Beans ang nag-comment. Mao
to mga higala, no? Salamat sa inyong pagtambag diha. Tama na kay masubrahan na ta, makabayad na ta sa internet. Partial payment trabaya ang gibayad aning amo ang landlord. O mga higala, daghang salamat sa inyong pagpabilin diri sa atong programa sa Kalipay sa Kinabuhi. Ang programa hatid sa inyo ng Kalipay TV. Ang Kalipay TV Plus ay binibenta namin sa halagang 1,500 pesos. Libre ang installation sa inyong mga bahay. Kalipay TV. Mura mag Baron Super Antenna. Ay, nako. Anyway, mga to ang atong programa mga higala, no? Salamat sa inyong pagpabilin at ngininyo ang mga sunod pa nga mga sunod pa nga mga istorya sa kinabuhi nga gipadala sa atong mga suking tigpaminaw gikan pa sa lain-laing parte sa kalibutan. Nanatay na paminawan nga gikan sa Dubai, nanay gikan sa Cagayan, Bukidnon, sa Panakan man yata tong isa, napaday taga Cebu, naputay taga Misamis. Kani si Eugene taga Misamis ni siya. Atik-atik ni nga taga Misamis ba, taga Cebu gud ni. Silingan ra ning dodong. Ingon na siya nga taga Misamis siya, pero murag taga Cebu gud ni. Napay pahabol si Rich Jane, ali diri Eugene, o gusto ka mapurga duha na mong nabs beans. Okay mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Unta nalingaw mo, unta namoy natun-an karon nga programa nato, brought to you by Kalipay TV. Og kung wala pa mo ka-follow og subscribe og like sa atong program, palihog ko og like, i-click lang like. Og kung ganahan ka mo share sa ato ang videos, sa ato ang mga content diri sa Kalipay TV, palihog na lang ko og share dira sa inyong mga walls. Og doon na po tayo Instagram. Na po tayo Instagram mga higala. Doon na po tayo YouTube channel, Kalipay TV YouTube channel. So, suportahan nato itong YouTube channel mga higala, no? Kay karong umaabot nga Pasko, manghatag mi og GCash. Dili, manghatag mi og GCash number namo para kamoy mo send og kwarta sa mo. Ana. So, busa mga higala, ana pa si Nabs Beans, apil pa si Rishi diha sa inyo station, sira gyud na. Kuya makatambag di makaya. Delikado ni si Rishi Jane diri mag-commentator, no? Kay pag si Rishi Jane mo commentator diri na, wa gyud masakitan gyud atong mga kuan. Letter sender. Maka muhilak na lang gyud sa tago atong mga letter sender. Bosa mga higala, no? Daghang salamat sa inyong pagpaminaw at nga atong mga sunod nga live stream o mga upload sa atong video para sa mga bagong episode sa Kalipay sa Kinabuhi o sa atong mga podcast diri sa Kalipay TV. Daghang salamat o mao lang to, mo ni ang inyong alagad na si Uncle Angelo, nag-iiwan sa inyo ng katagang diet din pag may time. Mara to mga higala, no? Daghang salamat sa inyong tanan sa pagpabilin sa atong programa. Daghang salamat. Thank you sa support mga higala. Have a great day. Bye-bye.